Ang mga estudyante karon ug sa una, lahi ra jud kaayo. Kay sa una mga estudyante sa una, maglakaw pa, layo pa kayo ang eskwelahan. Unya ang balon, kasulay jud ko ana guys nga ang balon dili jud balonan nga gisudlan kundi kanang dahon ba? Dahon nga gihalog, dahon saging. Muna postan sa akong mama sa una og balon niya. Ang isulod pa jud ana is binuyok, kabalo pa man ang binuyok kanang bag-o bang gigaling ba sa bato nga bugas nga mais tapos gisagulan siya og tik-tik muna say binuyok. Dagko kay ning balon. Dagko kay ning balon ba niya. Dagko kay putos tapos patungan pag siya mga utang nga tahuris, usahay ginamos. Kasi nakasulay ana guys, ako nakasulay jud ko ana. Tapos kanang layo pa ang eskwelahan, maglakaw pa. Unya nakasulay pud ko ana magtiniil lamang. Magtiniil Oh mato sa my school. God! Unya ang among mga papel ato, mahal pagka luya kayo kay ginagmay ra jud ang papel nga mapalit. Then kana Oh pa jud lapis, my tungaon pa jud na namo goodness. kay tulo mi kay igsuon nga eskwela sa una ba. Tungaon pa jud na namo bahin-bahin nun. And then pag-abot sa school, nya kay nagpasalamat pud mi sa Ginoo kay bisag inato ang among balon, binuyok tapos may ginamos nga nakapatong sa taas tapos usahay tahuris, dagko pud may grado. Kay naninuot man pud mig Wow! eskwela bisag layo kaayo dili gud mihatod sa among mama. Layo pa jud kaayo among lakawon. Kawon kana guys nga ini pangaon namong munto. Sawayon pa ng among balon kay kuno among balon dili na lang nato What? isulti. Mura daw kuan, mura daw si nagyakay na mig pamatong sa bato. Tas wala ra namo na gimain ang ilang pagkanaway kanamo. Dagko ang grado niya katong nanaway. Gabalik-balik ra in taon tapos tuluan pa na mo basa kay di ka balong mo basa. So mas mayo din ang magpaubos ka. Tapos karon Oh high-tech yes. na kaya karon kay hinatod pa sa maghinikanan ang mga estudyante, perti pang mga lami ag mga balon, inandaman pag balon, hatod sundo pa. O di ba? Tsada ka ilang kinabuhi karon, lami pag mga balon, ito pagkuha og sakyanan, ha? Ya sa una taon kami usay mga yabas pabelo at papel. So dagang kapaitan sa una kaysa karon. Tsada na kay mga estudyante karon. So mga to guys. Thank you for watching and God bless.